Maningkamot nga magtinarong nga pinasubay sa kabubuton sa Ginoo ug dili magbinuang sa ilang ministry. Kini ang pinumdum ni Archbishop Martin Jared Tamawa DD sa Maria sa pagsaulog sa fiesta sa patron na si San Juan Maria Vianney, ang patron sa mga kora paroko. Kini gipadayag ni Archbishop Martin Sarmento Tamawa DD sa pagsaulog sa kapistahan sa kapilya ni San Juan Maria Vianney sa Aguada Cemetery niadtong Sabado, nga nagpahinumdum sa mga kaparian nga batunan ang kinabuhi ni San Juan Maria Vianney, ang patron sa mga padre kora. Sa kinabuhi ni St. John Maria Vianney, sumapa sa arsobispo nga si St. John Maria Vianney, Agosto 13, 1815 giordinahan kini pinaagi ni Bishop Simon ug wala siya hatagi og faculty tungod sa dili maayo sa pagka sa Latin ug moral theology, ug pipila ka bulan natagan siya og faculty sa pagpaminaw sa kompeslanan, ug unang namikumpisal kaniya mao si Father Balye. Nahimo nga pari si Padre John Maria Vianney kay gipadalaginan kini sa Ginoo og ang iyang pagkamampuon og naghimo kini og mga milagro. Dugang pa ni Archbishop Hawawan nga ang lugar nga gilagaran ni San Juan Maria Vianney ang Ars, nga kung asa naghitak ang mga kahilayan, imnanan, prostitusyon, apan nagpadayon sa pag-ampo ang maong pari og paghimo sa iyang ministry si San Maria o Juan Maria Vianney, og ang mga Katoliko lamang sa mga lugar 200 lamang kabuok. O naghimo sa mga pari nga santo ang paghatag og katisismo sa mga kabataan, o ikaduha ay ang gidasig ang katawhan nga mohimong pag-ampo sa panahon sa kagabion mudungan kaniya o ang pag-ampo sa Santos Rosario. Hinungdan nga mibalik kadto sa Ginoo ang mga parokyano nga katawhan. Si San Juan Maria Vianney og nahimong modelo sa mga Kristohanon nga katiliban, sumapa kay ang kasing-kasing man sa katawhan ang naangkon ngadto sa Ginoo. Sama ni San Maria o San Juan Maria Vianney nga nagalagad sa Ars sa 41 ka tuig diya sa paghalad sa Santos Misa o pagpamati sa kompiselanan sulod sa 12 ngadto na sa 15 ka oras sa pagpaminaw sa kompiselanan. Matod pa ni Archbishop Hawawan nga kini usab ang isalamin sa mga kaparian sa kinabuhi ni San Juan Maria Vianney, ilabi na sa panahon sa reshuffling nga daghan ang gusto dito sa mga dagko nga mga parokya kung asa i-assign isip usa ka padre kora. Matod pa sa arsobispo nga dili mo pili mo gamay mo dako ang parokya nga alagaran, amay nugdanon nga manigkamot nga sama ni San Juan Maria Vianney nga nanigkamot nga mabalaan ang iyang katawhan. Matod pa ni Archbishop Hawawan nga ang pinakalisod nga ministry sa pari mao ang paglingkod sa kompisalanan, kay daw nagpasan man kini ang mga pari diha sa negative energy nga mamati sa kompisalanan aron mo pasaylo sa katawan. Naghangyo sab kini ngadto sa katawhan nga iampo ang mga kaparian aron usab sila mabalaan, aron ang ilang matag konsensya nagpahinumdom nga naghimo sa kaayo paglikay sa mga dautan. Iampo ang mga kaparian, sumapa sa arsobispo, aron sila makaalagad sa kinasing-kasing nga walay pagbinuang sa ilang ministry isip usa ka pari. Ani ang pahayag sa arsobispo sa Archdiocese of Ozamiz, Archbishop Martin Sarmiento Habawa DD. Ang parokya sa Ars nahimong modelo sa parokya tungod kay ang kasing-kasing sa katawhan nahimo og naangkon sa Ginoo. Pinaagi sa pagdasig ni Padre John Mary Vianney, aduna sila parish evening praise o pag-ampo sa Holy Rosary. Ikatulong punto, si Padre John Mary Vianney gaalagad sa Ars sulod sa 41 katuig diha sa paghalad sa misa o pagpamati sa confession, where he spent 12 to 15 years hearing, 12 to 15 hours hearing confession. Mo mga pari, upat pa man katuig o usa ka tuig kapin o duha ka tuig nga nangandoy na gyud nga, "Bishop, ibalhin taon ko." Nya si John Mary Vianney, 41 ka tuig. Ang arsobispo sa lokal nga simbahan sa Archdiocese of Ozamiz, Archbishop Martin Sarmiento Hamawa DD, samtang karon alas 9:30 sa buntag, ang arsobispo sa lokal nga simbahan, siya usab ang Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian, ang mohimo sa Santos nga Misa sa kasaulugan usab sa Priest Day kung asa gisaulog sa mga kaparian sa Diocese sa Pagadian ang kapistahan ni San Juan Maria Vianney karong adlaw. Agosto 5, 2024. Didto kini himuon sa may Pitogo, Zamboanga del Sur, kung sa himuon ang mga Santos nga Misa uban sa mga kaparian, diosesano nga mga kaparian o mga kaparian nga nasakop sa Diocese sa Pagadian. Di na mga Santos nga Misa pagkapangunahan ni Archbishop Martin Sarmiento Hamawa DD.